Kini atong challenge karon mo rin siya gitawag Bisaya translate Tagalog. Ha? Ang Bisaya i-translate ra ninyo og Tagalog. Ya kininaw nga pati may Bisayaan yung sa Tagalog. Depende na ni Risto. Dayon, ang maka-translate sa Tagalog na ay premyo nga 200 pesos. Ang dili katag-an balik sa layo de naara moy 10 seconds sa pag-answer. Ha? Sige. Yeah, ready na ka totong tugsok? Ready na? Sige. Unsay Tagalog? Translate Tagalog. Ngano gwapo man ko. Bakit na pugi? Bakit na pugi? Wrong. Ako. 1. Wrong. 2. Unsa to? Ngano gwapo man ko. 3. Bakit 4. sobra kong pugi? Wrong. 5. 6. Sige, tawi ni mo to kanila ni. 7. Bakit sobrang gwapo ko? Wrong. Sa Tagalog. 8. 9. Baka ang naong. 10. Wrong. Unsa tong kuha Ernesto. Ngano gwapo man ko. Gwapo nganong gwapo ko ya. Tagalogon. Oh. Tagalogon nimo ngano gwapo man ko. Sa to pa. 1. Beautiful. Tagalog dili English. English. 2. 3. Nganong gwapo ko? Ngano gwapo man ko. 4. 5. Gwapo ko. Tagalog. Sa to pa. 6. Og Tagalogon. 7. 8. Ano? 9. Nindot pa kayo mong dagway. 10. Wrong. Mao na eskola register man ko imo. Dali mo koy. Ngano gwapo man ko. Translate sa Tagalog. 1. Bakit ako naging pugi? Wrong. 2. 3. Bakit? Di maminaw ko 4. Pilipino so na. Pilipino nga subject ba? Ngano gwapo man ko. 5. Bakit ako nagiging pugi? Wrong. 6. Bakit ako nagiging gwapo? Wrong. 7. 8. Bakit ako nagiging 9. tisoy? 10. Wrong. Tatay Bisot. Di mo ko mamay. Ang kana siya Pilipino na siya nga subject sa una. Okay, ngano gwapo man ko. I-translate sa Tagalog. Bakit ako'y gwapo? Pwede. Pwede na ako 100. 200 pesos. Bakit ako'y gwapo? Ano na siya? Bakit ako'y gwapo? Yun na lang. Masawang yan sa Taka mo lang kaway. Yeah. Ikaduha. Ngano upaw ko. Yan. Translate sa Tagalog. 1. Bakit bimboroko ko? 2. 3. Yan sa to? Nganong? Ngano upaw ko. 4. 5. 6. Tanong ko sa 7. Tanong ko sa upaw ko. 8. Hindi yung kakamong Tagalog. Bakit? 9. Bakit sino ang uno? 10. Wrong. Kaya ako. Ernesto. Ngano upaw ko. I-translate ang Tagalog. Sa to pa. 1. Ano mang napagdot mang ulo ko? Wrong. 2. 3. 4. Yan ko. 5. 6. 7. Ngano Yan. upaw ko. 8. Ngano mang yung 9. na bakit mang na pangit ang naong ko? Wrong. 10. Mangutana kang pati. Alim mo koy. Ngano upaw ko. Translate sa Tagalog. Ngano upaw ko. 1. Bakit ako naging kalbo? Wrong. 2. Bakit ako'y nakalbo? Pwede. 200 pesos. ba to? Bakit ako? Eh. Answer na to Carman. Bakit ako'y kalbo? Pwede na po. Tatay Pisot. Gihigugmati ka labaw pa sa akong kinabuhi. Translate og Tagalog. Labaw pa sa akong kinabuhi. 1. Minamahal kita higit pa sa aking buhay. Pwede! 200 pesos. Minamahal kita
higit pa sa aking buhay. Yeah. Oh. Totong tagsok. Bakit? Ang maestra nako kay gwapa. Translate Tagalog. Ang maestra nako kay gwapa. 1 2 Bakit sobrang ganda ang teacher ko? Wrong. Oh, English mo lang teacher nila Tagalog. 2 Bakit sobrang ganda ang aking maestra? Wrong. 3 4 Unsa Tagalog sa maestra? 5 Bakit sobrang ganda Six. si ma'am? Wrong. 7 Okay, pa unsa Tagalog? 8 Tagalog sa maestra. 9 Teacher! 10 Wrong. Repeat, be. Ang maestra nako Saba. Ang maestra nako kay gwapa. 1 Ang maestra nako, gwapa. I-translate Tagalog. 2 Maganda si ma'am. Wrong. Maganda ma'am. Dili ay. 3 Sa to pa si ma'am, 4 ah, 5 kita. Kami ra gyud maka Six. 400 na eh. Sobrang ganda. Beautiful si ma'am. Wrong. 8 Nag-English so buanga ka. 9 10 Ayaw, lagi mo ko'y kinanin lang mababungo ko na yung ulo. Alimokoy. Ang maestra nako kay gwapa. Ang guro ko'y maganda. Correct. 200 pesos. Goro, oy, goro. Maayong adlaw. Magandang araw. Correct. 200 pesos. 100. Yeah. Totong tagsok. Di matagapat ang pula po ng bisyo. Gimingaw ko nimo. Gimingaw ko nimo. Translate sa Tagalog. 1 Gimingaw ko nimo. 2 3 Sobrang hirap sa buhay. Wrong. 4 Sa di gimingaw. 5 Nananabik ako sa iyo. 6 Wrong. 7 8 9 Bakit ang 10 Ernesto, Ato pa sa to ma'am. gimingaw ko nimo. Unya unsa mo magistorya Tagalogon? Tagalogon, translate Tagalog. Gimingaw ko nimo. 1 Pa. 2 Naghandom ko nimo. Wrong. 3 Bisaya man ang nagandong. 4 Handom ko ikaw. 5 Ang 6 Gimingaw ko nimo. Gimingaw. 7 Anong 8 mga maghandom man ko ni ma'am? Na wrong. 9 Ay musika tao eh. 10 Alam mo koy. Gimingaw ko nimo. Sabik na sabik ako sa'yo. Wrong. 1 2 3 Gimingaw. 4 Action pa kayo sa'yo. 5 Action pa sa'yo. Sabik ko sa'yo. Wrong. 7 Ano ko nagimingaw? 8 9 Pagnanasa ako sa'yo. 10 Tatay Bisot. Gimingaw ko nimo. Nami-miss kita. Correct. 200 pesos. Lala, 800 na. Totong tagsok. Kini. Sayon ra ni. Dili ko. Unsay? Ayaw ko na. Ha? Ayaw ko na. Tagalog. Nanabraman. Ayaw Dili ko. ko. Ha? Ayaw ko. Correct. 200 pesos. Ang kulaping. We, Ganun sa'yo. Ernesto. Hadlok ko nimo. Ayaw ko. Ayaw ko nimo. Wrong. Hadlok ko nimo. 1 Tagalog. Tagalog. Unsay Tagalog sa hadlok ko nimo. Ayaw ko nimo. Dato pa. 3 Ayaw. Panamin ako ba yun? Makatagalog ka. 4 Panamin. Tanaw now. Oh, hadlock ka ni mo no. 5 Ayaw. Wrong. Ah? 6 hadlok ko nimo. 7 Hadlo ko nimo. Nya. 8 Kung sabi subject pa yun nga haud ka. 9 10 Alim mo ko eh. Hadlok ko nimo.
Takot ko sa'yo. Ha? Takot ako sa'yo. Correct! 200 pesos. Kini, last ni. Ang makatagaan na ni na ay 500 pesos. Wan ay ako ana nay hatag lang na dani. Unsay panganak ko? Tagalogon. Tagalogon imo nga. Secret. Unsa ni? Atong gidua ron. Unsay panganak ko? Janin. Wrong! Unsay panganak ko? Wala. Sa mga ano nay. Tatong tugsok. Ha? 500 na ito ni. Oh. 500 ni. Unsay panganak ko? Janin. Okay, dali. Jan Leo. Totong. Wrong! Ernesto! Tagsa rin sira ni kay 500 man. Unsa na? Unsay panganak ko? Ang imong asa ta ba ikaw ay imong tambukon nga imong pangan. Dili. Depende ninyo kung sa. Ay buang nga sa lipat. Unsay panganak ko? Ang pangan. Ito pa. Ako ba? Ernesto Sabuka. Wrong! Alimakoy. Unsay panganak ko? Anong pangalan ko? Correct! 500 pesos!